The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong hapon o buntag, kung unsa man na inyong panahon diha, o welcome na sab kaninyong mga subscribers, followers sa atong ministry, our fellow believers. So, padayon ta sa atong tunan bahin sa Doctrine of Sin. Okay? So, kung andam ka na, we have to follow the routine as usual. Ikaw nga magtutuo, kinahanglan mo gamit ka sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Aron ikaw mahibalik sa imong pagigambitay sa Dios. Ug kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, mao ang imong paggamit niya na imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. John 3:36 na kanayon, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, magampo ta sa ilom. Bala na mo nga Diyos, ang kapasalamat kami kanimo ning lain na sab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo, uban ni mayong panglawas ug salamat sa imong mga pulong nga imong itudlo kanamo ning adlaw, pinagi sa pag gahong kanamo sa Espiritu Santo aron kami makasabot gayon sa imong mga kamatuoran. Salamat sa imong Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, sa atong pagpadayon sa paghisgot sa pagtulunan bahin sa sala, sin, atong timan-an nga may nungdanon kining pagtulunan sanglit may labot man kini sa atong katungdanan ingon nga mga magtutuo sa pagsaksi ngadto sa atong mga higala ug mga kaila bahin sa mayong balita sa kaluwasan. It has to do with our witnessing. Una sa tanan, ato nang nasayran sa miagit ang pagtuon bahin niini nga ang sala dili na isyu sa kaluwasan. Na ako na pong gibalik niya, ang sala dili na issue sa kaluwasan. Sin is not the issue in salvation. Okay? Sa atong gipangutana bahin ini, unsa man gyud ang sala? Unsa may sala o unsa may dili sala? What is sin or what is not? Now, niadtong katapusan atong paghisgot pahitungod niini, atong gisugdan sa pagbatbat o pagtuki. Gani atong gipanglista ang nakalaing matang sa mga sala nga gipahimutang diya sa Biblia. Sa atong paghisgot sa mga sala nga gipanglista diya sa walaang kasulatan, kini sila dili magkapariha. Nagkalinlain ang mga gipanglistang sala diya. Apan sa bisag unsang sala, bisag unsa siyang klase sala, tungod kay sala man kini siya, ang pagtanaw sa Diyos niini natural, sala gihapon. So, bisan kini tinuod, makaingon ta nga kana silang tanan sala ra man na. Sala ra man na sila gihapon, apan angay natong makita nga daghang matang sa mga sala. Ug nasugdan na ni nato sa paghisgot miagi natong panauban ning atong ministry. Ug didto tumusugod sa mga taga-Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto sa 9, diin ato ng
gilista ang pipila ka buok diha. Murag ubay-ubay pod ang atong nalista na diha, di ba? Dunay pagkikilawas, dunay kahugaw, panghibog nga unod nun, dautang tinguha, kadalo, kasuko, kapungot, pagkamadinauton, pagpasipala, mahilas nga sinultihan, pagbinakakay. So napulo ko sa kinisilang tanan nga atong nalista diha sa hugpong sa mga bersikulo Colossians chapter 3 verses 5 to 9. Dunay 11 ka buok ka mga sala nga gilista nga giapil sa mao nga mga bersikulo. Ug ato lang nakita ang primerong bahin niini, therefore consider the members of your earthly body as dead to immorality. Di natong gisgutan kini, therefore consider the members of your earthly body as dead to kining tanan ng mga sala nga gilista diha. Ang buot nito pasabot ni ining members of your earthly body as dead to sin, mao kining kinaiyang makasasala, old sin nature. Nang ato naman gisgutan nga kining members of your earthly body mao kining kinaiyang makasasala nga mao'y mutukmod nato. Dili kay mao'y mutukmod nato, kundi mao kining mutintal nato sa pagpakasala. O gumika niya na kining pag-ingon og himuang patay na ngadto sa sala, kini nga bahin sa imong lawas. Ang buti pasabot ana mao ang paggamit sa recovery technique nga 1 John 1:9 rebound technique na itong ginabuhat sa di pa kita magtuon sa pulong sa Diyos. Now, ato na ba yan igisgutan every now and then, okay? You have victory over sin and you have solution to sin. Ato na nakita nga unsa man sumala na sa atong pagtuon, unsa may makahatag ka na itong solusyon sa sala. What is the solution to sin? Rebound. Okay? Unsa may atong raganan sa sala? Kadaugan babatok sa sala. Well, ang atong pagpadayon sa pagpuyo sa sulod sa atong kaugalingong palasyo. Nagitawag nato sa English o operational divine dynasphere. Kanang dapit diin kita nagapahimos sa mga kamaturan nga naa sa atong panimuot. Ang inungdan nga nung nagasigit agtuon ni pulong sa Dios mo kini. Aron sa ingon ni anang paagiha, ang pulong sa Dios, ang mga kamaturan mo tuhop nganhi sa tagsa-tagsa nato kahuna-huna dinhi sa bahin nga itong itawag o panimuot, consciousness. Tungod kay ang mga pulong sa Dios, kining mga kamaturan nga ginahisgutan din is pulong sa Dios, hangtod nga motuhop na kini o magatuyok-tuyok, mga libot-libot na kini sa atong panimuot, wa kini hinungdan sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Well, you may be reading the Bible day in and day out. You may be memorizing almost 100 verses a day. But all these things would be of no use to you as a believer until the truth, the doctrine behind all those words you have learned, you have understood, and now they are circulating in the stream of your consciousness, nagatuyok-tuyok na kanadiha sa imong panimuot. Mabitaw na nga, kapila na nato balik-balika dinhi, nga kung maghisgot man galing ta bahig kasalanan, kinahanglan nahibaw ta ang kadaugan batok sa sala o ang solusyon batok sa problema sa sala. O kiniimo lamang maangkon pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon bahin ini. Adlaw-adlaw ang atong pagtuon. Unsa man mga sala nga atong gilista dinhi nga nahimutang. Ang una nini mo kadtong gitawag og immorality.
O ang Greek word nining immorality mao ang pulong porneia. Porneia, P-O-R-N-E-I-A, nga nagkaulugan og fornication sa in English. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Nang ato nang ipahimutang kinis, miyagi tang pagtuon bahin ini, di ba? Atong giingon dinhi nga ang sex ang kanibang pagkigilawas dili na utan. Kaya ang nag-create, nag-imbento nini mo man ang Dios. Ang problema lang, nagyabag na ning sex karon tungod sa pagkadautas tao. Ug angay na itong makita kung asa dapit ang boundary alang nini. Ug ato nang nakita kining gisgutan dinhi, porneia means fornication. Kining kong fornication is sexual intercourse outside of marriage. Ang adultery is sexual intercourse within marriage, pero dili ang imuhang pares sa kabinyoon. Ug mao na nga angay na itong maklaro kung unsa kining immorality nga gisgutan dinhi. Basta gani maghisgot ang Biblia bahin og immorality. Mao kining sexual nga immorality. Apan dunay mga pulong sa Biblia nga gihubad gihapon og immorality, but it has no sexual connotation tungod kay gapakita kini og degeneration, ang pagkadautan sa usa ka tawo. Specifically, ang pagkadautan sa usa ka magtotoo. Manay gitawag og immoral degeneration. Di ba ato nang gihimo ang example kini immorality nga dili sexual ang connotation? Sama sa mo left turn ka, bisag naay nakabutang diyang paibalo nga no left turn. That is immorality. Do you know that? Mo na iingon ana, kinahanglang magbantay ta na ay uban nga buhingog, wa na may mga gabantay traffic enforcer, pwede na ta mo parking, kay di na ta tikitan. That is immorality. Apan dihay sexual connotation. Pero din hining listahan nga atong gisgutan sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto 9, immorality is the Greek word nga porneia. Ug tungod niya na, kini may tungod sa sex. Then, ang ikaduha, mao itong itawag ta og akatarsia, which is impurity. And it means the impurity of mind, that is mental adultery, or a natural sexual lust. So, ato makita karon nga ang immorality is the overt, ang pisikal nga bahin nining maong gisgutan nato nga mga sala. Ang ikaduha, impurity is mental nga bahin nga atong gisgutan bahin sa mga sala. Inigpadayon nato sa atong paghisgot bahin ini, ato pag yung ipaklaro nimo tungod kay si Ginoong Jesucristo sa Mateo nagasulti og ang mga sugo ni Moises nagasulti man nga kung ikaw makighilawa sa dili nimo pares sulod sa kaminyoon, nakasala ka. Apan dugang pa ni Ginoong Jesucristo, ako magasulti kaninyo nga bisan lang og magunahuna kamuniana nakasala na mo. Mao ka na. Ana ka ng akatarsiya, and the word porneia, ngayong kuyog po na. Then you have passion, which is pathos, meaning degenerate passions, particularly sexual passions. Ang ikaupat, mo kining evil desire, epithumia, which means evil lusts or desires. Ang sunod, mo ning gitawag og kadalo, pleonesia, meaning
having the will to have more. That is, inordinate lusts or desire. Dili matagbaw. Then you have anger, which is orgy. And it means anger generally caused by jealousy. O gisundan kini sa wrath, which means emotional turbulence or tantrums. Basically, pupariya na sila. Then, ang sunod mao ang malice. Kakiya. Nga nakalugag depravity. Evil directed towards someone. And by the way, atong kining ipangisgutan, ayaw mo pagunahon ang kining ipanglistang mga sala ug atong isgutan para nis mga dili magtotoo, unbelievers. Paminaw. Kining tanan nga atong gisgutan nga mga sala para pod ni sa mga believer. Ha? Dili kay para sa mga di magtotoo, para pod ni natong mga magtotoo, which means kining mga sala mabuhat sa mga believer, mga magtotoo. May buong katingali o maingon ka, ha? Mabuhat ning mga sala sa mga magtotoo? Oh yes. Mabuhat mo lang. Mabuhat ni sa mga believer. Kaya binimo, ang mga magtotoo, maura ba itong isgutan din ni kung bahin na sa mga sala? Kaya siguro kung makapangutan na ka, ha? Tinuod ba nga magkahimo ang mga believer anang mga sala? Yes. Tinuod makahimo damo. Matod pas akong paisano tagalubok, makahimo damo. Mo hinungdan nga kinahanglan atong tun-an kining mga sala aron atong may bawan labi na kanatong mga magtutuo ug mo ingon unya taog, uy, sala man di ay nang ingon ana. Kung mao kanang gisangkapan ta sa Dios o grace recovery technique sa 1 John 1:9 rebound aron mo maudayon kanay atong hulbuton gikan sa atong karya mentality of our soul o gamito nato diha human ta mo lukapa tungod sa atong pagpakasala. Mo na winner believer, just keep on keeping on aron makabarog o makakinabuhi ta sa spiritual life pinagi sa pagpadayon, pagsibog sa unahan. Mo na rebound and keep moving. Okay? Na ito ipadayon ni Ugma. Ayag sipyat sa sumpay nini. Magampo tabalaan na mga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo. Ning lain na usab nga dugang kamatuuran nga napundo na din sa among tagsa-tagsa kakalag. Salamat sa imong pagkamatinumanon, sa imong mga saad, pagsanggap ka na mo niini. Salamat sa imong paghatag na mo kay gayunan, sa pagpadayon gayud, sa pagsibog sa unahan, ingon nga imong mga anak, aron magkabot na mo gayud ang dapit, nga kami mahimo na unyang mga mananaog, niining kinabuhi o gana natay makabot na namo ang katakos sa pagkinabuhi. Salamat. Ini nga mong Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.